Ang minabayang piniliay din sa atong lokal nagabilin o nibilin og ubay-ubay nga mga basura nga nagpasad sa kadalangan sa eskwelahan o sa bisan asa. Gipangumusta sa GMA News ang clean-up efforts nga gihimo pagkahuman sa mga hingtungdan labi na sa habig sa mga kandidato. Ang RTV Presents ni Nico Sirino. Martes sa buntag ni abtanamo kini mga personnel sa Department of General Services sa gawas sa Mandawi Sports Complex. Nang hipo sila sa ubay-ubay nga mga basura nga gikan sa sports complex nga mao'y venue sa canvassing atol sa eleksyon. Sagad sa ilang mga nakuha, mga plastic water bottles nga nasud sa 5 ka mga dagkong bags tanan. Bugat magbili na kuan. Oh, nagisi man ni plastic. Ato muro tami sa Manilad. Dili lang hinuon mga city employees ang nabisi sa pagpanglimpyo, kundi lakip ang kampo sa mga kandidato mismo. Kiniigsuon sa usa ka napili nga konsihal ug 3 ka mga kaubanan misuroy sa mga dagkong kadalanan sa syudad aron paghipo sa ilang campaign materials. Bisan gani dili ilang campaign materials, gilakip niya paghipos. Pakita sa ubang kandidato nga aton tabangan og limpyo ang ato ang Mandawi gyud kay para pakita nila nga responsibilita sa ato ang mga kapilit nga kita mangunay pagpanangtang. Ang laing partido misiguro usab nga matangtang ang ilang mga campaign materials. Mao nga gilibot nila ang kabarangayan aron mahipos kini. Lakip na katong mga dagkong tarpaulin o billboard size. Ang ubang barangay sama sa subang dako pagkabuntag yun human sa eleksyon milusa dayon o clean up. Daghang residente ang miboluntaryo aron malimpyuhan ang ilang palibot. Nagtinabangay sila aron mapaspasan ang trabaho. Matod sa Department of General Services kun DGS, mas menos ra hinuon karon ang mga basura nga ilang nahipos human sa eleksyon kun itandi sa miaging mga tuig. Gibanabanang tunga sa tonelada o 500 kilos sa basura ang nahipos sa Mandawi City human sa kalihukan ni adtong Lunes. Di yun pa rin sa una ba? Limpyo yun ang eleksyon doon sa kuan sa mga papel. Salamat sa mga cooperative tanan ba. Kami may wa problema. Usa sa rason nga mas gamay ang mga basurang nahipos sa mga polling centers ang pahinumdom nga gidili gyud ang pag-apod-apod og mga sample ballots sa adlaw sa eleksyon. Apan alang sa environmentalist ug founder sa 5 Pieces Daily Habit, daghan gihapon ang basura nga namugna sa piniliay. Gikasubo niya ang kahugaw sa mga eskwelahan ug kadalanan. Ang purpose yun nga nidagan ang kining mga kandidato para lagi sa future ko no, para sa atong mga anak. And then ang nahitabo inana ang ato ang makita. So even sa kuan, even sa mga politiko, although sila man tanan, actually nag-post gani ko sa Facebook nga ako ang butaran katong kandidato nga white tarpaulin, pero kinsa man to. Tambag nila nga mamahimo man sab nga ma-recycle ang uban nga mga materyales sa campaign paraphernalia sama sa tarpaulin. Apan ang iya gyud nga gipanawagan ngadto sa COMELEC nga sa mosunod nga eleksyon higpitan pa ang regulasyon kabahin sa mga campaign materials aron dili makapuno sa problema sa basura. Wa jud magamit ang katong let's say kining kuan sa COMELEC ba nga na designated area. And then wag yun magamit sa ang function siguro sa COMELEC kapag impose yun sa mga violators. Although kinsa man say pinaltihan nga ang tanan may nagbuhat. Uban ni Godfrey Relien, ako si Nico Sireno o kini ang akong short docu.